Nagpahigayon og house-to-house campaign ang Barangay Lasang sa Davao City aron nga mas maagni pa ang mga sakop nini nga magpabakuna kontra COVID-19. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Taliwala sa nagkadaghang vaccination site sa Davao City, mas gipahingusgan pa sa Barangay Lasang ang paningkamot nga maagni ang mga wala pa nakapabakuna kontra COVID-19 kini pinaagi sa pagpahigay og house-to-house campaign. Gikan buntag hantod hapon gituktok sa mga opisyales sa mong barangay ang matag panimalay aron sa pagsusi kung kinsa pa ang wala nakapabakuna ingon man pagpasabot alang sa mga nagduha-duha pa. To ang i-meeting to ato mga surveyor kay kinahanglan nato i-survey tan-awon og pila na ka porsyento ang ato ang giabot, no. Gihangyo nato ang kooperasyon sa ato ang mga katawhan labo na nga target nato nga kabuton ang herd immunity karong umaabot nga Nobyembre para mamahimo pong safety ang ato ang barangay sa umaabot nga Kapaskuhan. Gitakda ang sagunsong mobile vaccination sa Barangay Lasang sa mga mosunod nga adlaw. Busa, daghan ug kapilian ang mga residente sa maong barangay. Karong umaabot nga pizza 19, no, ubos sa buhatan ni Mayor Sara o ginguman ni Konsehal Dante Apostol og karong November 4 pod aduna po ipaygayon nga laing roll out ang buhatan ni Councilor Javi Campos ug ni Congressman Garcia, no. Gihangyo ang kooperasyon sa tanan aron mas paspas ang pagkabot sa herd immunity sa Dakbayan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.